December 20, 2023, Adlawng Miyerkules, ang ikatulong simana sa Adbyento. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang Akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo, o dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isaías, busa pamati, o banay ni David. Dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimog timaan, og kini. Mao nga usa ka batan-ong dalaga, manampon og moanak og usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag, Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Iya sa Ginoo ang yuta, ug ang iyang kapuno. Ang kalibutan ug sila, nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios nga iyang manunubos. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo subala ni Lucas. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babayi. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios,
Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon, ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita nga masunod nato ang panag-ingnan ni Maria nga mapaubsanon, puno sa pagtuo ug kanunay andam sa pagtuman sa kabuputon sa Ginoo. Muingon kita, pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Na kami isip katawhan sa Dios, muuswag diha sa among panaw sa pagtuo, uban ang paggiya, ug ang pagpanudlo sa among mga magbalantay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, muhimo kutob sa ilang mahimo, aron mapalambo ang kalinaw, ug pangitaon ang makahatag og kaayuhan sa ilang mga ginsakpan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga relihiyoso ug sila nga naghalad sa ilang kinabuhi, matinud-anong musaksi sa gingharian sa Dios, pinaagi sa ilang makanunayon sa ilang mga panaad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga kabatan-unan magmaunungon diha sa ilang pagtuo, magmanggihatagon sa ilang gugma, ug magmalig-on sa ilang paglaom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Theopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, nga misanong sa pagdapit sa Dios, makaambit na sa kalipay, didto sa talad kanan, sa magtutudlo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Amahan, ang imong walay katapusang pulong, nagpakataw sa bulahang Berhen Maria. Sundon unta namo ang iyang panig-ingnan, agig pagpangandam, alang sa pag-abot ni Jesus, imong anak, among Ginoo. Amen.